I love you, Mick. Apin, Muray tinuod eh. Love ta kay ka. May chance ka ko nimo. nga malimod man ko. Ang tinuod. Ganahan sad kayo kanimo, Pin. Mo ba? Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Oo, Apin. Salamat kayo. Day, Mick, Mick. Salamat gyud kayo. Ihaya ko nimo bay. Gisugot dere kang mikmik de. Gikaloy lang ba eh. Surtihan nimo bay. Nakauyab ka og buotan og gwapa pa gyud. Day, taod-taod dam kita nga nagkauyab. Magtipon na lang. Ha? Magtipon? Uday, kay madlok gud ko nga maadto niya kas uban. Kay dili ba ikalimod nga daghan sad ang nakagusto nimo. Pin, Mosugot ka nga magtipon na lang ta. unya asa man ta puyo. Na ba ko'y boy nga gitukod dool sa ilang mama. Dito na ta puyo. Oh, sige. Magtipon na lang ta. Salamat ay. Ay, uy. Ay, hinahinay ako ano ko. Anong sa man ka maram kag nahangol. Nalipay na ko nga. Ako na jud kang kauban. Ay, Apin. Musta ang bag-ong minya bay? Okay ra bay? May pakada. Naana kay katipon, ako yung taon, sige lang taon kog latagaw ini. O, pag yun taon ko mapundo bay. Ug minyo na gud. Kinsa man siya akong minyuan oy. Nga wa man ko'y uyab. Panikamot oy. Asa man ka nga nagpagwapa man lagi ka? Ah, moadto ko sa lungsod dong. Nakipaliton. Ha? Kinahanglan gud mo pagwapa kung mulakaw ka? Ay, sus da. Pulbos ra man gud ni dong. Unya lipstick. Isa na. Yung ta ka mangarte. Dong, naanad in town ko ini, uy. Dili ko ganahan nga molakaw kung dili ko makapangarte. Mao na yun nga. Ha? Karon nga may kaipon ka. Na sige pangarte kay di ko ganahan na. Apin. Ay naunsa ka baya in taon apin. Hasta ang pagpangarte sa imong kapuyo, imo mang pugnan. Oh. Nganong nahibaw mo ka naman? Ay nagpalaban si Mikmik nako, oy. Di ko ganahan nga mangarte siya ma kay pasin og laing laing maibog niya. Unsa? Ha? Dili ko nimo palakton? Oh. Dinhi ka lang sa ato. Uy, ngano ko din taon? Magliktay lang tagod. Unsa may likayan? Pasig na ay maibog nimo. Huy, apin, unsa ko din taon ka? Imo kong prisuhon dinhi sa bay? Basta ayaw paglakaw. Kung na kay giginahanglan, ako rin mo palit. Apin. Sa imong gikatawa niya, Mik. Ay da, dali ko sa akong ka-text. Oh. Unsa ba na? Laki na. Amigo na ko good pag high school. Ang binang cellphone niyo, Mik. Naunsa man ka? Imo naman akong pugan sa tanan akong buhaton? Ako ning gibuhat aron di ka makakitag lain. Ako ningon ana naman lang gani ka. Nga wa kay pagsalig nako. Maayo pag magbuwag ta. Mik, Apin nimo, apin dili na ko makagwanta sa batasan nimo, oy. Mas maayo pag biyaan ti ka. Aw, giresulta na ka. Makarmin. Maayo ra pagkagibiyaan kang Mikmik, oy. E di, nasa gyud na masabot ang imong batasan, apin. Oh, unsa man ka, ngano ni tindog man ka? Dili ka maminaw storyahan. Ngita og kainom ah. Tagay bab, bailili. Oy, palabi bay, kalma lagod nung san taon ka. Sa gid ako bay. Kay sobra kay ko kahigpit ni Mikmik. Ingon ana ra nang kinabuhi bay. Pida. Oy! Nalagwapo ah, palit na mo ah. Oy, unsa man na imong da bayot? Sago lagwapo ah, di pa mo ah, di sa sabon, nga makapagwapo ko sa mo. Oy, hala. Ano sabi mo kauban eh, gool makainig na ako, ano na siya? Hmm? Ah, kana siya, broken hearted na. Ay, ano man, giwagan sa uyab. Gibiyaan sa kapuyo. Wala, uy, maayo ba kayo kumutambal o kasing-kasing sa maran? Sure ka bayot? Lagi! Ay, siguro tagog bayot, uy. Dodong, dodong lang. Ah, mao ba? Dudong day mong name. Oh, dodong. Laki kayo, pero babae akong kasing-kasing. Ay, ay, Malingaw ang tani mo dong. ay, mao pa. Pwede katawa na ka. Ay. Pero alkansi ko inida. Wako makailan ninyo. Ah, ako day si Apin. O kini akong amigo si Enrile. Ay, mao ba? Taban, minom ka? Uy, inom kayo ah. Ay, kadiyot, kadiyot ha. Kaya, ato dungagan yung giinom. Ay, lipong gula. Mm. Kita naman ang duhang nabili ni ini, oy. Ini uli naman si Enrile. Bug na to eh. Ikaw di ay, di ka hubog. Ah, lipong lang. Nya, ako lang ang biyaan din ha, kaya pauli ako sa amo. Ah, eh, sukubiya eh. Ha? Ito sa ako sa mo kay tuong ko. Ah, sige, sige. Ito, tika, aron makapauli na ako. Kay ngit-ngit na ba yan? Laman gyud sa imong pagkaton ako dong ha. Oy, sa kayan, oy. Buotan mo kasutan na, ah. Mga naging suot ako nimo. Nya, ito na ko, ha? Ah, kadiyot sa Ay, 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 kamera man ka, oy. alang pagpauli ko. Banay na ko din sa akong gibuyan. Ha? Oh, oy. Hikakos pa ko di mo yan. Pian, hikakos pa ko nimo. Oh. Naparas ko. Uy. Nabagputo na kong timplag kape, er. Makainom ka. Dong? Ni abli ka? E, taon. Huwag, di na kong poli sa amo, eh. Tipon ako nimo. Ah, ha? Ano ko down? Nalimot ka. Nga may nitabo na ito gabi, eh. Oh, Unya, kay wa man kayo asawa. Ah, anak ko pa yun sa inyo, eh. Aron na yung matiman nimo. unsa? Lumoy. Lingaw ka? Nabayot na nga akong kayo. Kasi hindi malingaw nimo ana. Gibiyaan ka sa imong kaipon nga babae, nga gipulihan nimo og bayot. Ako lang lang ang matahon, bay. Kay, butar na sa si Dudong. Dali na, Pin. Mga una ta. Dong, tinangga lagi ko nimo. Um, ang tinuod lang, Pin, nahigog ba na sab ko nimo, good. Ako sab dong. Nadutlan ako nimo. Ay, ba ko biyai ha? Ay, ko binuangi. Dili, eh. Dili, Pin. Kay love na ka na ako. Kiss ko, Pin. Kadugay ko nimo. Ha, dako na kang i-deliver, Pin. Oy, mga nadugay ko. Nakig-deliver. Umay kikasabot yung laki. Ano ba laki, oy? Nanginabuhi ang tahon ko, Pin. Oy, nangwarta ko. Tarong ha? Kay mahibaw ang ginin ako nga nagbinuang ka nako. Kulatahon ta gyud ka. Ah, Pin. Unsay mo lakaw? Ay, nakoy lakaw, Pin. Ah, na may magpabalik yun ako. Sayang ko, oy. Ibawal man ka, bisag unsa may akong racket. Ayaw paglakaw. Usa! Ang galawin tao nga, di ba ko di balakton? Ayaw paglakaw ha. Ibasig na kay gikasabot ng lalaki. Pondo din eh. Ah! Nahibaon na ko. Anong gabiyaan kasi mong kaipon sa una? Kay siluso di kayo kagawa sa lugar. Oh, Ha! Dito ba kislabot inipin, oy? Di ko may mayugpugan sa akong mga lakaw. Magyayatagdaan, oy! Magbuwag ta! Kung dili ka mag-usaban ang imong batasan, apin. Kanang imong pagkaseloso nga way ayo, bisag kinsa pa imong ikaipon, biyaan gyud ka. Ha, bisag bayot, way mo lahutay nimo. Akong tambag nimo. Kung may babae man gani nga moabot sa imong kinabuhi, pag-usab na ang imong kinaiya, oy, aron dili ka biyaan. kla ay bening matay kauban eh. Saagid ako yung tanan. Eh, bati kay kong batasan mong ila kong gibiyaan. Ah, dah. Kinsa may text na? Hi, kumusta pin? No, no, nakailam na siya nako. Akong tawagan, be. Hello? Oh, babae mo din eh. Ah, hello? Kinsa din eh? Si Luella. Ngano di nga nakailam ka nako? Di na kag number nako. Amiga man ako ang naghatag ini. Taga Bonbon si Jessa. Ah, ang nganong ni-text mo ka nako? Wa lang. Gilaay man gud ko diri maong ni-try ko og message nimo. Ah, nanawag man gud hinuon ka. Ah, curious ako ba kung kinsa ni message ako. Aw, mao ba? Ah, sige ha, kay na buhaton. Ah, sige, manawag lang niya kanimo kung di ka busy. Niya, unsa man? Dagan nimong ka text-text mo. Ha? Wa pa ko kay Bobo eh. Klaruhan na oy, basin minyo na. Nako. Paktay kas bana na. Dili ko daga pero buwag sa bana. Pero may mga anak ko. Ah, so okay ra og mangyab ko nimo. Okay kaayo. Wa may masuko gud. Murag nindot nila. Magkasinabo tayo ni. Ha? Na in love ka na ako? Bisan og wa pa ta magkita sa personal will. Pero na-feel na ko nga in love na ko nimo. Unya. O sa may gusto nimo mahitabo. Maguyab na lang ta. Oh, ah, sige. Unsa? Imo ko pa sa inyo? Oh well, aron ba makakita na sa personal? Ah, nakana naman gyud ko diha sa una kay naman ko'y amiga diha. Oh, mo ba? Nga sa ato ba makadumdum di ka diri? Nakatultol kaayo. Ah, sige. Magpaabot ko nimo ha. Kumusta, Pin? Matured man din yung bihana. Huy, naunsa ka, uy. Nagsigim ko kagtutok na ako. Ah, Bati ko og naong sa. ah, dili oy. Wa pa magagod. Medyo magguwal na ka nako. Ah, bitaw, medyo maguwang gyud ko nimo. Onya, okay ra ka nako bisag maguwang ko nimo. Okay ra oy. Kuha pa mo sa ka. Ah, address akong bahay na aron makakaon sa ka. Ha? Magtipon? O na well. Gusto na ko nga magtipon na ta. Kay ila ay namud ko ini akong kahimtang nga wa ko'y kauban. Oh, sige. Sige, magtipon ta. Unya ang akong mga anak, asa man ako papuyon? Aw, dadala ko diri. Ah, sige, sige. Dadon ako akong mga gamit dinhi og ang akong mga anak. Bless mo sa bag-o ninyong papa. Bless me pa. Ah, ah. Ay, oo, well. Kadagan ko nimo og kuyog ng mga bata. Kinsa man ni sila? Mao ni akong giingon nimo nga akong mga anak. Walo ni sila kabuok. Unsa? O, walo di kabuok ang imong mga anak, Luila. O apin, O, o kanang gamayng bata, imo sa nang anak. ako ning apo oy. Oh. Bata pa man gud ko nakaanak maong nakaapo ko dayon. Og abi nimo, nalipay kaayo sila nga may bago na silang papa. Ginoo ko. Kadaghan din ninyo nga akong buhion. Ayaw ka bala kapin. Dili ka na ko pasagdan nga mo'y mubuhi sa akong mga anak. Maningkamot ko nga mahatag na ko ang ilang gusto. Luila. Wala nang makilala ka. Ambot kon gaba na ba kaning naabot sa akong kinabuhi? Kay naipunan kog babae nga may walo na ka anak ug may usa ka apo. Pero bisan pa man, nagkasinabot mi ni Luila. Kay pinangga man ko niya. Di nilang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Apen nga taga Bunbun, Alugin, San Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit kay nagkalahan, binago mo.